wala kay lingaw ron, Roger. Actually mo kuan ko mo saka ko karon sa taas. Pero sige lang wala problema mag-isgot ta kadali. Kanang sisgotag bahay tungod ba sa kini maminaw man gud ani mga kuan ninyo, Brother J ba kining inyong mga kurkabildo sa Facebook. Kanang bahay tungod anang bunyag bitaw, Brother J, sa bata, Brother J. Ang batang gamay ba? Unsa day tawag Basta ka may na. ang ako pangutana diha, Brother J ba kanang usa may atong basihan na Brother J nga bautismuhan ang bata nga si Kristo, nag-ingon man diha si Kristo nga dad-a diri ang mga bata unya iyang gipandungan sa kamot ni Kristo ang mga bata. Kaya giingon po sa Biblia diha na po sa Marcos, giingon diha nga ang mutuo o magpabautismo maluwas. Unya sa to pa ang may karapatan na Brother J nga bautismuhan kadtong doon na pagtuo. O ba na? Unya ang bata wala ni pagtuo. Asa pod na sa Ang bata, Biblia nga ang bata walay pagtuo. wala ba tayo babasa po sa Biblia nga ang bata na anay pagtuo? Ay naoy. Natin mabasa. Bisag usaon explicar ang bata, Brother J, iba siguro na makatuo pa. Ikaw, dili man ikaw ang tighatag og pagtuo. Ang Dios man ang tighatag og pagtuo. Ang point nato dapat ang bata ang point ang requirement sa bunyag na ay pagtuo. So ang ato ang gisgutan kung ang bata ba na ay pagtuo o wala. So ningon man kasi nga wala sa Biblia nang ang bata ay pagtuo. So buti pasabot nagtuo day mo anang butang nga wala sa Biblia. Dili, ang ako lang na punto, Brother J, kanang dili man ko ingon na makiglalis jud no. Kanang ang ako lang. Kini ako pagpakaron ni ako sir. Pagpakaron ni ako. Ngano man kay kung ang prinsipyo magut ninyo di mabasa di tinuod. So nituo mo nga ang bata walay pagtuo mo nang dili ninyo bautismuhan. So ang point din na karon buti pasabot di ay nga nagtuo di magbutang nga wala sa Biblia kay di man na mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo. Wala bitaw pod. Kanang wala po bitaw mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo. Ang question, pero, kung may mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo, kinsa man pinagtudlo ninyo ana nga ang bata walay pagtuo? Wala ba po nagtudlo sa buang nga ang bata walay pagtuo, pero ang ako lang diha punto ba nga ang realidad lang nakasulat sa Biblia nga giingon din nga sir. ang mutuo og pabautismo maluwas. Sir. Sa una na lagi. Yes sir. So unya na lang tawag ka lang ang mutuo bautismo maluwas. Ang point nako ba? So bot pasabot kay wala man kay nagtudlo sa inyo ha. Asa man nimo na nasagap ng pagtuo sir? Wa man na sa Biblia. Wa pud na gitudlo po. Asa po mo nakasagap ng balita nga ang bata gitawag og walay pagtuo? Dili. Ang ako lang diha nga wala may nakasulat sa Biblia, Brother J, nga ang bata kanang makasabot na siya bitaw mutuo na siya sa mga pulong sa Dios. Wala man na sa Biblia nga ang bata makasabot na unya human niya sabot mutuo na sa pulong sa Dios niya bautismuhan siya, wala man na. Ang ako diyang ang Biblia ingon man nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Sige. Inyo ha mo kanang interpretation. Magbata ng utana kung asa na sa Biblia. Unsang sitas na, unsang bersikulo, unsang kapitulo, unsang bersikulo. Kaya nakasulat pa ba ng kasulatan, dili ato na pwede tawag yung bagon o dili po pwede nga di ara po takutob sa usa ka kapitulo o sa ka bersikulo. Kaya ang Biblia wala man gi-compose sa usa ka kapitulo o sa ka bersikulo. Tan-awon nato ang tibok konteksto sa nakasulat sa Biblia. Kaya para makaingon ta nga kini ato ang tawag ining gitukan mo kini tinuod. Di ba? Kaya tama, lisod man pud kayo nga isa lang kasi ta sa ato ang gitawag ang gikot, nya wa ta magtan-aw pud sa ubang mga sitas. Kapitulo ug bersikulo. So ang point nako, so admitido gyud mo nga wa gyud mabasa sa Biblia nga ang bata walay pagtuo. Pero mutuo kang Kristo sir nga niingon siya nga og mahitungod niining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Tuo ka na. Kada may bata nga nanay pagtuo kana di ay mga 10 anyos na 8 anyos may pagtuo naman na. Wala gyud giingon din na nga 10 anyos gagmayng bata gyud. Gagmayng bata lagi kana ba kung manasuso. Sir. Gamay man na pero ang explicar na di pa na mutuo. Di o kunya na explicar sa dili sa kusa na ipagtuo. Dili man bata ko di Kristo God.
Dili ba Sige katong na, si Kristo? Dili magud ba katong si Kristo? Ingon magud si Kristo nga og mahitungod nining gagmayng mga bata kanang 10 anyos dagko naman na. Gagmay gud Oo. sa mga kita gagmay nga padagkuon nimo. Lagi, Di ba? lagi, lagi. So nituo ka nga nituo ka sa pulong Kristo og mahitungod nining gagmay nga mga bata nga nagtuon ako, nagtuon niya. Mutuo ka na. Sige, sige. Sige, ato na nagtugutan di nga, na ay ingon si Kristo nga, naigagmay bata nga na nagtuon niya. Di, Pero di, pagutan di, na diha, ang question nila ba, ang question, mutuo ka ba? aw, mutuo ko kay mo, may istorya ni Oo. Kristo nga, So, naipagtuo sa iya nga ang gagmay bata, pero pagutan na diha, di, pasados bunyag. nagbot, Pasados pagutan na diha, bautismo kay nituo gud niya. aya sa ina nga pasado, kay wala ba yung magbotismo si Kristo bata. Unya na lang ni bautismo ba sa lagbata o wala. Ang punto nato, ang requirements nga inyo ang gisgutan dapat na ay pagtuo. Si Kristo na mismo Sige na. nisulti nga ang bata na ay pagtuo. So, Aja, pasados bunyag. dili pasado, kay wabang magbunyag si Kristo Oh, bata. wa pamungon mo tanong bunyag ba? Ang akong pangutana ba? Di, ang Di, akong pangutana ba? may Simple pagtuo man bata, kayo. pero Simple man kayo. Ikaw gani naglatag sa requirements. Ikaw man ang naglatag sa requirements nga kinahanglan ang Sige, sige, bautismuhan na ay pagtuo. Wa pa ko nagisgot na ba sa gibunyagan o gibautismuhan nga wa. Wa pa ko ni adto diha. Lagi, Dili pa lagi. ko sa kuan, dili pa ko sa tawag ining kuan, dili pa ko sa kining Pasado. nabay pagtuo ang bata og pasado ba sa bautismo. Si Kristo naman mismo naingon nga ang bata na ipagtuo niya. Sumala pa ninyo nga dapat ang bunyag na tawag na pagtuo. So admitahon nimo siya nga pasado sa bunyag ng mga bata. Kalalitar ron moingon nga kuan Ano, di kanang may pagtuo. Admitahon ba ninyo na? Kay Admit ako na may gilatag naman pagtuo. ako ang tawagan ng ebidensya. Naglubagon pa na nato. Mao na may nakasulat. Lagi, lagi. Nag-invento ako. Lagi. Onya, di kay nga may pagtuo ang gagmay mga bata di. Muhatag ko nimo example di ba kanang mag-ong di anak di ba gidala sa ginikanan. Di, Unya, usama nimo pag paila na di nga kada bag-o na tao ba nga bunyagan sa simbahan unya. Usama nimo pag paila na di nga ituo na di nga dili pa man nakasabot kay bisag sa explicar. Biblia man bis ang nagsulti nga ang tawagan ng mga bata gitudloan sa Dios. Anong problema ho man nimong ikay mo tudlo nga ang Dios may nagtudlo ana? Ay na problema ha. Dili. Ang importante, sir, ang Pagtuo. importante, sir, ang requirements maka sa bunyag na ay pagtuo sa so ang bata, admitido na gani kang na ay pagtuo ang bata, ipasado sa gitawag og bautismo. Kanami nguntag pagtudlo, ang Dios nagtudlo nila. Dili kita ang mutudlo. Ang Dios ang nagtudlo nila. Si Kristo mismo nag-ingon ana. Wala kay. Oh, Sato pa hanggang may bata di, hanggang may bata nga. Hanggang may bata di nga may pagtuo na, may pagtuo pasado sa bautismo. Adi, Unya karon di. ikaw ang naglatag ang requirements. Mamay mo nagbata ang. Sir. Kami na isa. Sir, ikaw ang naglatag anak nga requirements. Gisakyan lagi, kasi lagi. mo requirements ba nga dapat ang bautismo, ang bautismohan ang ipagtuo mo bato nang utana ko nimo tama ba ang gisulti ni Kristo nga ang bata na ipagtuo? Ayun ka tama. So therefore, pasado sa bautismo. Alag-alag di nimo na pasahon nga ikaw na ganyan naghatag sa requirements. Di ato pwede lubag-lubagon na nakasulat og argumento nato. Sige. Ayun ang tanaka ana nga pasado sa bautismo ng may bata pero So yun na ka. isa may mga apostolis nga. Di. Unsa pa may atong lalisan nga Ay sa pasado naman kay. Pangutana ko nimo. Kay uyunan tamang ka nga pasado pero pangutana ko kisa may mga apostol. Kisa may mga apostol di nga nagbautismo bata. Dili man sa panahon sa Dili, mga apostol, sa panahon sa mga apostol, paminaw. Sa panahon sa mga apostol, ang unang gibautismohan nila mga dagko, kay ang unang nilang i-convert mga dagko man, dili man mga bata. Mana ang unang lang i-convert mga dagko, ang unang lang bautismohan mga dagko. Pero ingon pag San Pedro, kay kini nga saad katong grasa sa bautismo, kang bautismo mismo, alang man kaninyo og sa inyong mga children. O kanang children plural form na sa child. Nya ang child gikan sa tawag ining 1 second old paggawas child na hangtod sa tawag anang 10 years old o 12 years old. Child man gihapon na. So pasado lagi. Subot pasabot unang lagi bautismuhan ang dagko pagka man isunod na ng gagmay. Ana. Sunod na ang unang bautismo ang dagko nga bata, sunod ang gagmay. Dili dagko una, dili dagko una katong nga dagkong tao. Dili gagmayng tao. Okay, nangita man ka sa Biblia. Gusto mo magmabasa sa Biblia.
O di ba Hello, gitagaan Lodi. gitagaan to ang sitas. 2:39 ingon pag San Pedro kay kini nga saad alang man kaninyo og sa inyong mga children. O kanang children may Hello. laping bata diha. Og katong naa sa layo, may taway children dito. Oh, tao man na sakto na to nakasulat di kita di lang kay usal lang kabuk ang ato ang gitanaw nga tawag ining punto. Dato pa, ang kanang bata nga gamay yung masusudye, di wala yun na mahisupak sa Biblia nga kinahanglan bautismuhan, no? Na wag gyud ni sulti si Kristo nga ayaw ninyo iapil ang bautismo sa bata. O ayaw ninyo bautismo yung mga bata, wag gyud sa Biblia. Ang sulti ni Kristo Wala At ng Biblia. katawan sa tibok kalibutan, ha? Katawhan, plural form sa tao. Pagkahuman kining tao, ang stage sa tao, na ay gitawag og infant, na ay gitawag og child, na apoy gitawag og adulthood. Saptong gud na to, na di na Okay. di ihigot. Di na to ihigot ang ato ang tawag anang panabot subay bisan kinsa nagtuldo. Sapto na to nakasulat sa Biblia. Mao. Sige. Okay na kuha na ka ng bata, bautismuhan nga gagmay, di. Pero, Salamat. naana po ko'y pagutanan ni Mudi. Salamat. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.